Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumalani San Mateo. Ang mga Parisiyo naglakaw o naglalaw sa pagditik kang Hesus pinaaging mga pangutana. Unya ipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinunan o pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. O miingon sila, magtutudlo, nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbalin sa gihuna-huna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa, sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili? Apa nasayod si Hesus sa ilang daotang laraw o sa ingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong inyo mangyud akong bitkon, pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Ug ipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, kinsa mang nawong ug ngalan kining nakulit dinhi? Mitubag sila, sa emperador. Busa si Hesus miingon kanila, kung mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Matod pa usa kini kalakang sa pagbitik kang Hesus nganuman atong balikan gamay ang background ining atong video. Kining duha ka grupo nga miduol karon kang Hesus aron pagbitik inaagi pangutana, kini ang grupo sa mga Parisiyo ug ang grupo sa mga Herodians kontra ni magkaaway ni sila. Okay, nganong magkaaway? Tungod sa taxes, tungod sa buhis. Ang mga Parisiyo, tungod lagi kay dili sila, wa sila makauyon, nga ang mga Romanon mao'y nangulo kanila, kung mao'y nangayon nila buhis, na unang-anin nga, kung masabta na ito, maunang ang mga Hudiyo nga tax collectors, ikasilagan sa iling grupuha sa mga Parisiyo, tungod lagi kay para nila ang buhis nga tuwa manggod dito ihatag sa Roman government ug para nila dako kaayo ng o usa ka ng katilid yung maayong buhat usa ila ng isupakan. Maunang mas pinubisag masugop sila kontra nila ang paghatag og buhis ngadto sa Roman government nang hatag ihapon sila o napupos sila sa paghatag ni ini tungod bisan supak sa ilang kabubuton. Ang mga Herodians, mga Hudiyo ni na loyal ngadto sa Roman government. Mauning faithful ni sila sa paghatag og buhis. Ug kini sila sakop kaayo nga miapin milaban sa Roman government. Ug mauni nga diha sila magkabangga, diha sila nagkaaway. Ug matud pagani kaniadto gyud ni sila magkanungkol. Pero karon nagkuyog sila pagduol ni Kristo to trap Jesus. Kay para nila maayo nilang plano para nila na aron walay gusot si Kristo. Kay ang ila nagyong gustong makita nga makakita sila bigil nga masayop si Kristo kay nangita silang asa dapitan nila siya makitig sayop aron ilang ikasumbong o
o himuan nila sumbong. Mauni nga ang trap nga ilang gigamit ang bahid sa buhis. Kay ilan na nang gi-anticipate nga kung motubag si Kristo nga dili maayo kung mulaban si Kristo sa mga Parisiyo kuno ug moingon siyang dili maayo ang paghatag og buhis sa Roman government, masuko ang mga Herodians, isumbong siya sa Roman government. Ug kung moingon si Kristo, okay ra ang paghatag og buhis sa Roman government, moingon mo na yun yung mga Parisiyo, unsa kang klasiha sa religious leader, etc. Mo na siya ang bakal mo na klaro yun kaayo ng usa ka trap. Kung abi nila dili makalusot si Kristo. Pero lutsan hapon silang Kristo. Wala siya'y kinapikan, kung wala po siya'y giingon nga i-disregard sa iyang tubag. Maunang miingon siya, ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. O kining minsahian ni Kristo, murag sayo na kaayong paminawon para nato. Pero grabe kaya ang challenge ni ini para nato mga Kristiyano. Kining linyahan ni Kristo sa pag-ingon, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos, ihatag sa emperador, ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Nagpahinumdum ni nato sa atong dual citizenship. Dual citizenships. Nga kita, citizen ni ining kalibutana, ang dirta sa usa ka gobyerno, o kana, pilitang musunod, musubay, mutuman sa mga balakot sa gobyerno, and at the same time, citizen ta sa langit, ug naasad tayo mga ipagtuman ng mga balakot na iya ugikan sa Diyos. Sa makadaghan naghatag ng tensions bayan, kini atong dual citizenships. Kaya ay mga panahon nga magbangga ning duha. Ambot kon aware na bamuana. For example, kinigisupakan sa simbahan o gisupakan sa Diyos nga contraception. Kahibalog yung taan nga ang simbahan wala udawat sa contraception. Karon, kinsay nag-promote sa contraception dire sa yuta, dire nato? Ang gobyerno. Ang ibalutaan. Munang para sa usa ka luyan o kinibahon o may tawag nato aktibo kaayong Katoliko. Sayon ba? For example, aktibong lumilihok nga Katoliko, leader nga Katoliko, makita kanunay sa simbahan. Apan nagtrabaho po as health worker, or maybe a nurse, or maybe a doctor who promotes contraception. Imposible ba yun? Posible. Kung kanunay naging nanakitabo, daghan na kaayong mga Katolikong naipit, makaipit yun. Muna makaingon kung dinhi sa pag-trap nila ni Kristo sa mga Parisiyo o sa mga Herodians, actually, dili si Kristo, wala si Kristo maipit. Wa siya ma-sandwich. Pero ang iyang tubag sa pagpahinumdum nato sa atong dual citizenship, kita mao'y naipit. Kita mao'y na-sandwich. Tungod kay sa atong nag-iingon sa makadaghan nagpangga ang balakon sa gobyerno
ug palaot sa Dios nga diha sa simbahan. Kahibalo ta mo nang ingon ko actually inilinyahan ni Kristo lisod ug buhat ni para nato. Muli ko sa mga yan mga tao mag-imot ang lang sa lahat kaugalingon interpretasyon. For example, si Pope Benedict atong kardinal pa to siya. No? Maisugon kaayo siyang itukmon ug minusok ni ining balangod nga ang mga Katoliko nga naggamit og contraceptions, they are not allowed to receive Holy Communion. Kabadungog pataan. O grabe kadaghang naipit atong Katoliko. Kay daghang mga Katoliko ang nagamit og contraceptions ug padayon nga malawat. Nawa sila mag-guilty sa maong sitwasyon. O mi-create ba yan ito o labing reaction. So, kung wala ito na feel dire, feel kaayo dito sa mga datkong mga syudad. Inakadunay mga tao, ba? Kanin mga ngunili, mga igsoon. Nga kininduwal citizenship nato, no? Nga nang muabot ang panahon ba, na okay lang kaayo kung dili magbangga ang gobyerno kung ang simbahan. Pero muabot na galing ang panahon na maumambitaw na kining ang its bill. No? Aware taana. Kahit malutan unsa pa'y mga musunod nga mga i-aware na taana, no? Nga kung mahimo naging balaod ang its bill, daghan tayo maposibleng malegalize ang abortion, etc. Nahadlok ang simbahan, anak. Nahadlok o nahadlok. Kaya napanglantawan na natong daan ng kanang balaura. Tingali makaingon more than 50% tihak ang supak sa balaod sa Diyos. Maunang ginto, isupat yun ang simbahan na dili ni mahimong balaod. Mauning naging nato na masulti tanan dinhi, pero mauni ang Ginoo. Bisan usahay ato ning ipadakle, ato ning gilimot-limutan, atong ipagtulon ang atong mga guilt. Pero daghan bayad yun nato ang naipit ining sitwasyon na. Kay kinsa bagod nato ang dili maningkamot na mahimong maayo nga citizen sa naso. Maningkamot ta kay meron ta kung maayo kang Kristiyano, maayo mo kang citizen. Maayo mo kang nas, itawag nato ano is binisaya sa citizen. Maayo mo kang lungsuranon. That's true. Kung maayo kang Kristiyano, maayo mo kang lungsuranon. Munang kung naningkamot na pagtuman sa mga sugo sa Diyos, maningkamot kung tanga usa ka maayong lungsuranon. Nagtuman punta sa balaod sa yuta. But, muabot na gani ang tensyon na magbangga ang balaod sa Diyos o balaod sa gobyerno. Kinsay atong panahon ang balaod sa gobyerno o ang balaod sa Diyos. Naadinha kadunay ang challenge. Naadinha ang mga tensions o daghan nato ang nakasinati. Muling sa ingon ako, ining pag-ingon ni Kristo, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos, ihatag sa emperador ang iya sa emperador, as if sa iyon kaayong paminaw. But in reality, at kaayong niya para nato manangitapot na mahimong maayong lungsuranon sa yuta.
ug maayong lungsuranon dito sa langit. Palihog